Ay, niluta dere eh. Okay na kayong rate. Affordable sa gaya eh. Kaya nagang langas. Check out na. Sunod na punta mo balik eh. Ang nati kwarta. Ah sir, kanang check out ko. Gwapo kayong lugar dere no. Karon pa ko. Balik niya ko sunod. Thank you sir, kaya nag-enjoy ka sa itong pag-stay dere. Pila tanan? 10,000 sir. Ha? What? Nabutog 10,000? No. Ah, binuang manimu ha? Oh my God. Nabiyuha ko na dabi. Nasa inyong website kay 3,000 raman yung naabot mo nag 10,000. Gawa sa daan ni namoy mga hidden charges diha. Nasa website sir 3,000 pero ang nasa akong computer is 10,000. Oh Ay yeah. mahimo sir. Niabot siya 10,000 sir kay una gamit kas tuwalya. So ang tuwalya sir is 300 pesos. Ha? Tuwalya? 300? Bawaan paano nagadaan na ito kong tuwalya? Ah, gabiha naman tao ng charge tuwalya 300. Napatay unlan sir. What? 500. Kaya gamit maka sa unlan sir 500 siya. Dili man sad siya pwede nga libre sir. Oh, unlan 500. Na ano pang manimu ha? 500. Asa man taong kumu Wigda anang unlan sakit kasi ulo na nya 500 na di ay. Di na na-appeal sa inyong charge daan diha. Oh my God. Sa pamanalain diha. Napakay dagang gipanggamit sir. Akong tagsa-tagsaon. So ang una sir, napakay nisod ka sa toilet, nigamit kag bidet. So ang bidet sir is 150. Ha? Bidet? 150? Kabuang. Ay, pwede na tisyo na lang gigamit. Napay chippy sir, nikuha ka sa ref na to. So chippy is 100 sir. Oh, chippy! Sabihan ko bagmora na yung charge ka na nasa website. Nitunob ka sa rag sir. So 250 na siya. What? Oh, bisa pagtunob sa rag 250. Ang imong breakfast sir Here I come. kay 4,000. Daghang kagigay pang order sir, laog kay ka sir. Buffet lagi siya sir pero daghan makigagi pangunga. So nama ginay limit sir bisag gatuo sir ka sa buffet sir. Dapat usa ra ka round sir. Diri sa amuha isa ra ka round. So kadto kay kalima man ka ni round sir. So 4,000 siya sir. Gibantayan ka na mo sir kay sige kag balik-balik. Breakfast ni na libre di ay. 4,000? Sa unang nito ng pagbayad yung tao nga akong kwarta diri gigor man tao di. Sabi ko bag 3,000 ran eh. Kaya inyong posting sa website 3,000 raman. Yes sir, inana gina siya sir. Sorry jud kay sir nga ang na-post na mo dito sa website is 3,000. So wala siguro nimo basa sir nga na nakabutang dito nga mga exclusion. So dili tanan siya sir included. Bisa pag nisud ka sa room, na gani siya mga additional kada punit, kada gamit o unsa pa na diha. Na gani charge sir. Nay, kung balik dire ahak di ani. Og dili na ka mo balik sir, walay problema sir. Pero i-refer lang ka pang misalain sir ha. What? Pero ikaw ayaw na lagbalik. So para ma-process ang pag-check out ni mo sir, kinanglan ka mo bayad og 10k. Muna na siya sir, included na ang tax ana. And pwede na ka mo check out after. So unsa man siya sir, card, cash, or check?
Sa unsa lang good sir among dawaton. Kinahanglan nini mo dalion og bayad karon sir kung dili jud ka magdali og bayad karon. Dili ka kagawa sir, amo kang ipapulis. Unsa pa ng mga madangatan nimo karong adlaw sir. Dapat magbayad ka. So, what I choice sir, manawag big pulis. Kay stay ka diri nga gapakaulaw ka og stay diri nga wala di kay kabayad. So, unsa man sir, bayad ka di.